Okay, mayong budto daw sab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong budto Philippines, may budto world, may budto universe. Ano na punta mga higala, dining atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw ang higala. Adlaw na usab karon nga samantaron Huwebes na taron higala, no? Huwebes na katakaron higala, Marso 6, no? Diri sa 2025 unya Huwebes na, no? Kagahapon mga higala, nagsugod na ang atuang pagsaulog sa Kwaresma. So muna, no, nga ato gyud nga andamo na usab ang atong kaugalingon 40 ka adlaw ni mga higala, no? 40 days, no? 40 days and 40 nights. Okay. Binase man kini mga higala sa panahon nga diin ang atong Ginoong Hesukristo nagpuasa, no? Na malandong didto sa kining disyerto aron pag-andam sa iyang kaugalingon alang sa iyang pagpangalagad pinagi sa iyang kamatayon, pagpasakit, kamatayon o pagkabanhaw. Ayan, no? So muna nga karong adlaw, ikaduhang adlaw na kini sa Kwaresma, pit sa size na kini sa bulan sa kining bulan sa Marso. Hala, no? So padayon na kita mga higala, no? Sa ato nga mga pagpamalandong panahon karon sa pagpamalandong kabahin sa pagpasakit, kamatayon ug pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Hala, no? So ari na ta mga higala sa ato nga gimbuhaton. Gimbuhaton mga higala, no? So ari kita sa atong saint of the day. Kumusta naman karong pulding? Ay okay na kay ko pa din, wala na problema. Mo ba? Kaya wala problema. Ay sige na bang kita nga wala problema pa din kay basta nisalig ra kita sa Ginoo. Manlaumon ra kita nga wala ra problema to kinabuhi. Believe na ko nimo nung pulding usa ka kanang kinaiyahan nimo mugunay sa kinaiyang salantoson. Ay dili pa rin ang santoson pa dahil kay layo ra man mga santos pero ato nisalig ra kita sa Ginoo. Mao gani, no? Muna nga magkuan ra kita, salig ra kita sa Ginoo ani bisan sa kawadon. Bisan sa kapobrehon, bisan sa kawadon, padayon ra kita, no? Abi na ari ta mangigala sa ato ang Saint of the Day. Abay no ang atong Saint of the Day karon, bisan wine nangutana. Si Saint Colette, no? Saint Colette, no? Natao kini si Saint Colette. Ni adtong 1381 ug namatay ni adtong 1447 sa Dicardi, France, no? Nya naimahimo kini siya nga ilo, no? Iling tuwapos sa nagpangidaron pa siya og 17 anyos. And then nagpamembro kini siya sa Franciscan Tertiary. Niya distributed her inheritance to the poor. Hindi po ni matabang na mahigala si Saint Colette, no? Yang gipang-apod-apod sa mga pobre ang iyahang napanunod nga katigayunan. Niya well known for her holiness and spiritual wisdom, but left her cell in 1406 in response to enter poor Clares. Ayan, no? Primero, kuanda na siya, Franciscan Tertiary, and then nagpamendo na siya sa poor Clares. Niya appointed superior, founded 17 convents known for her sanctity and ecstasies. Canonized in 1807 and feast day March 6. So, no, so karong adlaw mahigala ang kapistahan ni Santa Coletta. Ayan, no, Santa Coletta. Nahala, no, padayon ta manghigala sa atuang mga buhatonon ni ining kamudtuhon o padayon kita sa atuang mga gimbuhaton. Ayan, no, gimbuhaton. Ayan, no. Bino padayon kita manghigala sa atuang arena kita sa atuang wala sa usa kita karoy kan manghigala, ha, kanang CBCP News, pero mo lagi na, no, ang atong talahurong Santo Papa gibalikan na pod manghigala sa kanang lugos makaginhawa ba. Gitaura na po siya og ventilator, no? Kana bang
mutabang aron ka makaginhawa, no? Medyo lisod-lisod gyud mahigala mo na nga nanawagan karon ang CBCP nga og dugang pang mga pag-ampo alang sa tong talahorong Santo Papa nga sa kasamtangan karon nga adunay gibating problema, dakong problema sa iyahang pangluwas. Okay, no? Bino areta manghigala sa ato ang catechism. Ano tayo mga questions dire? Padre, saan naman po na? Brother, ano tayo mga padre manghigala, no? Okay, pangutana, Father. Nakadungog man ko anang mixed marriage. Unsa man na isbot pasabot ana, Padre, no? Mixed marriage in the marriage between persons of different racial, ethnic, or religious groups. Ayan, no? Sa to pa kanang dili mo parehos ba og religious affiliation, no? O baka racial, dili ka Amerikano, di po ka Negro, di ka Pilipino, no? Muna, no? Nga the first requirement ana is muduol yun mo sa atuang kining judicial vicar, no? Mausi Monsignor Gamaliel Tulabing. Mo kunay primero ni mambuhaton, no? Aron nga maka-avail ka ni anang gitawag na to mixed marriage, no? Kana bang kuan ka katoliko ka unya ang imong pangasawon kanang protestante, no? Muna nga mo off na lang mo sa religious sa kining mixed marriage kay di man pud sa magpabunyag sa katoliko nya ikaw di pud ka magpabunyag sa protestante, so aron nga makasal gyud mo sa katoliko himuon na lang nato ang mixed marriage, pero adunay mga kondisyon. Number 1, kinahanglan nga muduol o sa mo dito first gyud sa inyong kora-paroko. And then together upon the advice of your parish priest, muduol na pod mo ni Monsignor Gamaliel Tulabing. Ayan, no? And then after that, si Monsignor Gamaliel Tulabing na maoy muhatag sa dugang pa nga mga requisitos aron nga makasal gyud mo. No niya. Sa dili pa kinahanglan nga ang gikinahanglan gyud usab pero si Monsignor Gami na ni ana, pero kamo gihapon upon the advice of Monsignor Gami mangayo kamo consent gikan ni Bishop Julito B. Cortez, no? Kanang gitawag natong consent from the diocesan bishop. Ayan, no? Be obtained according to Canon 1124. Unya, kinahanglan nga sa dili pamukaslon ang Katoliko formal gyud nga musaad or mo declare nga dili gyud siya mubalhin sa laing relihiyon o relihiyon sa iyang asawa ba o relihiyon sa iyang bana. Ang Katoliko bang ang Catholic Party mo declare gyud, must declare that he or she is prepared to remove dangers of defecting from the faith. Sa ato pa wala gyud pwede tamong katlon og mixed marriage, pero mo kasal ninyo kami ng mga ordinaryong pari. Pero ang muhatag og consent mismo gyud ang diocesan bishop. No, klaro? Pero malagi na kinahanglang musaad gyud ang Catholic Party nga di gyud ka mobalhin sa laing relihiyon. Kinahanglang Katoliko ra gyud ka hangtod sa hangtod. Nya ikaduha, that your children be baptized and brought up in the Catholic faith. Nga pwede na siyang mixed marriage, pero ang inyong mga anak kinahanglan nga adto gyud bunyagan sa Katoliko ug dili gyud ibulag sa Katolikong simbahan. Bunyagan sa Katoliko ug magtubo gyud apan ilalom sa pagtulunan sa Katolikong pagtuo. Klaro ba? Pwede na siya. Mao ra gihapon na sa disparity of cult. Kanang disparity of cult, no, muna siya kasal sa Catholic o non-Catholic Party of Oriental Rite. No, sa to pa non-Catholic Party of Oriental Rite, no, sa man pananglitan Muslim. No, non-Catholic da siya of Oriental Rite man na kanang Islam o baka Zoroastrianism o baka Buddhist o baka sa milaing mga relihiyon, no? Buddhist, Taoist, Buddhist, Taoist, Muslimist, dili Muslim, Islam ba Islam. Muna magkasal gihapon, the same gihapon ang kuan, the same gihapon ang kondisyon. Dool gihapon mo ni Monsignor Gamaliel Tulabing kay siya man ang ato ang judicial vicar. Unya, upon the advice of Monsignor Tulabing, mo secure pud mo og
kan consent gikan sa talahuron nga obispo. Klaro? Okay. Ari na ta sa laing pangutana sa usa ka awit. Father, kana bang Father, kana bitang fiesta nga mag-usob-usob ang pizza? Okay ra ba na? Ang tubag ni ana murag dili. Ginahanglan nga okay ra man na may usahay nga mag-usob-usob ang pizza pero maurang adlaw. Pananglitan kanang pista sa Cebu. O mag-usob-usob man ang pizza ana pero ikatulog yun ng Domingo sa bulan. Una, okay ra nang mag-usob-usob ang pizza. No, basta aduna gi permanente, no? Permanente pananglitan. Usob-usob ang pizza pero permanente ang adlaw. Ikatulong Domingo sa bulan. Ana, no? Kaya usually ang pizza nga nag-usab-usab ang kanang nag-usab-usab ang piyesta nagpasabot na nga dunay mga rason. Pwede ra na kanang nag-usab-usab ang pizza pero maurang adlaw, kanang sa Cebu lagi. No, kanang sa Cebu nga nag-usab-usab ang pizza pero ang adlaw ikatulong Domingo, okay ra na. No, pero nag-usab-usab ra ang pizza tungod kay giusob-usob kay birthday man lagi may gikuhaag mo'y gibasihan sa piyesta, no, pananglitan. No, karong tuiga ang atong kuhaag base ang piyesta sa apuhan. Diyos. Nya sunod tuig na pod ato na punta sa Hunyo na pod kay pista naman ang atong kuhaag base pista na pod sa apo. Diyos, siya na niron. O baka piyesta na pod ato na pong i-timing kay kuan na birthday sa apuhan ana, no. Advice gid mi nga dili na sa mao kay ang atong gipistahan patron man dili man ang imong apuhan, dili man ang imong apo. So mas maayo gyud nga dili ra usog-usobon ang pizza ug ang adlaw ana tungod sa birthday. Klaro ba kana man na, no, nga sunod tuig ang pista nato unya na pod sa Mayo kay para sa birthday sa akong pag-umangkon sarang gasto. Hindi na sa pwede. Pista, no? Dili man gani magpermanente ang pizza pero ang adlaw permanente. Panalitan ha. Ikaduhang Sabado sa bulan, no? Primerong Biyernes sa bulan. Okay na siya, wala na siya problema. Okay, klaro? Klaro na lang. Okay, no? Ari na punta sa laing pangutana. Pa din, unsa maning popular religiosity. Ang popular, ito pa, religiosity sa katawhan. Kaya popular, ano? Sabi, no, okay na kayo na siya because kining popular religiosity mas makapaligon pamanggani sa ato ang pagtuo sa mga sakramento. No? Pananlitan, nagdebosyon ta sa Señor Santo Niño, unya magfiesta ta, unya fiesta alang sa mahal nga patron Señor Santo Niño. Okay ra siya. Kadintan nagdebosyon ka sa Santos ka Rosario, unya namalandong ka sa mga importante kayo nga panghitabo sa kinabuhi ni Kristo. Sama pananglitan sa misteryo sa misteryo sa kalipay. Ay okay ra gina siya. Kaya naman ang popular religiosity may makapaligon pag yun sa atong sa ato ang kaikag sa pagdawat sa mga sakramento. Pero katong mga popular religiosity nga mura og kulto na kung mo nagkulto ba kanang bitang magtumo-tumo na pod og inyuha dili na pod pinasubay sa gitudlo sa simbahan. No, dili na sa namao. No, pananlitan daghan kay mga kulto-kulto nga pang Ginoo man gihapon pero dunay panagsumpaki sa gitudlo sa simbahang Katoliko. So dili na siya mao, no? Dili na siya mao nga popular religiosity ha. Kuan na kulto na. No, kung pananglitan ng inyong popular religiosity nisupak na sa pagtuong Katoliko, dili na siya mao. Klaro? Kinahanglan nga ang popular religiosity dili gyud mo suganta, no? Dili ba mo sukwahi sa gitudlo sa Katolikong simbahan. Klaro na. Hala na. Arita sa laing pangutana. Ato yung mga pangutana mga higala. Padahal ka na bang magdebate kabahin sa Biblia o niya magsingkahanay na di ba ta magkasalaan na? Kung unsay naa sa imong kasing-kasing panlitan sa imong pagsingka
Tinud-anay gyud ang imong kasilag. Tinud-anay gyud ang imong kasilag sa imong kontra sa debate. Kasala na ka ana kay gitawag ba ta to paghigugma, mercy and love ba ning atoa. So kung magsingka-singka na ka kay tungod kay gikasilaga na gyud mo gikasilaga na gyud mo ng imong gisingkahan, mura sayop na na. Okay, importante kaayo nga munang kanang ilahang Father Darwin ba, ng Father Darwin Gitgano. Ganahan ko kayo kay ngano man si Father Darwin bugnaw ra gyud kaayo gihapon. No, doon na lay pipila nga mga laing relihiyon nga lang magsingka-singka pa. Pero si Padre bugnaw ra gyud. Muna eksakto gyud sa kanang gitawag natong paangay sa kinaiya diha sa pulong sa Dios nga naara gyud nang imong gitawag og pagkamapawsanon. Klaro ba? Believe kay ko ni Father Darwin Gitgano. Ayan, no? Muna nga mas maayo ang tagdaghan kay ang mga pari nga parehos ni Padre. No nga makakuan gyud, makatubag gyud sa mga pangutana. Unya kuan pud uto kana bang person of authority gyud. Nabilib sa ko kayo. Congratulations, no? Mga sakop ni Padre din ha sa Bohol. Believe kayo sa inyo mga CFD din ha, no? Sila si Paul Alema, no? Paul Alema, no? Ay matabang di matabang ni sila, no? Naman po yung mga laing relihiyon nga naman po punto-punto ginagmay. Pero ang problema lagi kay nga nang gitawag nato sukwahi gyud sa paggitulos Katoliko. Diya ta dapat mo problema kay naman po yun sila yung mga punto pero sukwahi lang. Mura ba og doon na gyud dako kayong apan, no, sa ilahang pagtunho kay ang ilang gitudlo sukwahi man sa atong pagtulunan. Pero may man pud unta, no, pero sama nato nga sukwahi man so dili gyud ta magkasinabot ana. Klaro ba? Okay, akong silingan nga laing sikta giingnan ko nga kana kunong cross iya kuno kana sa panulay kay diha kuno mamatay ang si Kristo. Dautan ba guning cross, Padre? Tubag nga nang anong nadautan naman na nga. Kung atong basahon sa 1 Corinto 1, Kapitulo 18, kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo sa krus, binuang alang ni atong wala maluwas, apan alang kanatong giluwas, gahom kini sa Dios. Okay? Sa Galacia Kapitulo 6 bersikulo 14, apan alang kanako magpasigarbo lamang ako sa krus ni Kristo. Magani din anyo nga na iya naman na sa panulay nga gaho man sa Dios gani, no? 1 Corinto 1 18. Si Manny Pacquiao sa una nga Katoliko pa na kada round gyud nang uros gyud na dayon karon dili na pero iya sad na, no? Iya sad na ato na siyang sabton kay medyo nagbulo basa-basa magunig Bible pero bataan na nya ang naka-guide sa iyang pagbasa-basa laing relihiyon mo na nga nabulag yun dinoon siya memorize man giniya ni Bible pero na ang interpretasyon sa laing sikta mao may iyang nakatunan so muna nga wala na siya manguros ang tudro, no? Muna nga aya sa na wa sa mahimo na kay saong mo man na iya hapong primero gyud nga primero po niya yung taon nga gitawag nato sa in English o eye-opener. No? Pero kitang Katoliko, cross gyud ta, no? Kay mo man ay dako man kay na og kahulugan ang cross ilabi na gayud sa Roman, Holy Roman Empire, no? Kay si kuan ba si Haring Constantino ba? King Constantine in a vision nakakita siya og krus, no, nga nasulat din in hoc signo vinces nga sa ato pa with this sign you will conquer. Yan, no? So at first he cannot understand sa iyang dream. Jesus explained to him muna nga sa dihang nakasabot na siya gitahod niya iyang krus, no, muna sa Battle of Milvian Bridge, no, ginamit matud pa ni historian Eusebius, no, the first Holy Roman Empire magud ni si First Constantine nagbadaugon siya batok sa mga kaaway. Muna no nga humani adto kay mo man lagi, no, in hoc signo vinces man lagi pinaagi ni ining maong timaan ikaw magmadaugon. Muna no nga sa diha nga
na kadaog jud si Constantine iyang gi pasalamatan ang iyahang pagdebosyon sa cross. O gani ang iyang inahan nga si Rayna Elena gipapangita gyud ang krus ni Kristo. O sa dihang ila na kining nakitaan, ila kining giprosesyon siya og ang iyang anak didto sa Roma. Og didto nahitabo ang primero gyud nga Santa Cruzan. Ayan o, Santa Cruzan. Klaro? Nahalano, din lang una kita kutob. Kulang gihapon kining inyong ubos nga alagad. Reverendo Padre Edwin Academiaca, manamilit na usab kaninyo og manalangin ka nato ang Dios nga magkagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas. Salamat.